Nagakalipay kita karong gabi nga makapadayon na punta sa atong gospel online gospel devotion. Salamat sa mga kamatuoran na pod nga ato matun-an karong gabi may tungod sa balaan nga pulong sa Ginoo. Sa mo ampo taw sa langit nun nga Dios, tagiya kasamo mang kinabuhi. Salamat sa panahon nga gihatag nimo karon nga makapadayon kami Ginoo sa pag-meditate sa iyong balaang pulong. Salamat sa mga kamatuoran na pod nga amo matun-an karong gabi. Tabangi kami Ginoo, mga friends namo Ginoo sa Facebook. Ikaw gyud magpanalangin diya kanila, i-prepare ilang kasing-kasing sa pagpaminaw sa iyong balaang pulong. Hatagi sila kaalam malangit nun nga masabtan nila Ginoo ang pagkaimportante sa iyong balaang pulong karong gabi. Daghang salamat sa mga higayon nga ginahatag nimo kanamo. Kang Kristo Jesus nga manuluwas. Amen. Okay. So, karong gabi mao ni ang ato nga tun-an ang 119 sang Psalm verse 5. Ingon niya dinhi, ang imong pulong mao'y suga nga nagtultol kanako og maoy kahayag sa akong agianan. Sa thy word is the lamp unto my feet and a light unto my path. So ato nga tun-an karong gabi ang mga pipila ka mga kamatuoran nga makita nato dinhi sa balaan nga kasulatan. Ang topic nato is the importance of God's word. Ang pagkaimportante sang balaan nga pulong sa Ginoo. Good evening Pastor Evangelista sa kay Lucy Redoble. Salamat sa inyong pag-support niini. So mao ni ato nga tun-an karong gabi. Ingon ako nga dili gyud taas kayo, but we will pray nga in spite of gamay ra nga atong mga panahon nga ginahatag, makasabot ta sa balaan nga pulong sa Ginoo. Ari mga explanation ani, the word as a lamp and light. Ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang atong lamparahan. Ang word nga ginagamit diya sa uban is lamparahan. Suga sa ato nga mga tiil kag light sa ato nga mga agianan. So ang psalmist uses sa metaphor sang lamp and light to represent God's word. God's word highlighting its role in illuminating the path and guiding one's steps. Ang pulong sa Ginoo nagatudlo diya kanato nga ang Biblia mao na siya ang pulong sa Ginoo, mao na siya ang magahatag kanato, magahatag kanato sa kahayag kung unsa man ang ato nga mga plano sa ato nga kinabuhi, unsa man ang mga choices nga angayan nato buhaton. So ang pulong sa Ginoo ra gyud ang makahatag kanato sang kahayag o kalinaw. Ang uban nga word gigamit na nila is katinawan, illuminating katinawan. So the word as a lamp and lights. And another explanation niya is this: guidance in a dark world. Ang ato kuno nga kalibutan gitawag na siya dark world in the sense nga daghang mga sala nga nagakahitabo dinhi sa kalibutan, ginahimo sa mga tao sa kalibutan. Sometimes dili na nato ma-identify kung unsa ang maayo, matarong o unsa ang dautan. So that is why kinahanglan ta sa pulong sa Ginoo. Good evening sa kay Jimuel Damayo.
So salamat din sa imong pag-uban pod karong gabi. So dark world ang ato kalibutan tungod nga daghan kaayo siyang mga sala nga ginahimo sa mga tawo. So that is why kinahanglan ta sa pulong sa Ginoo. Suggestion sa verse is that the world can be a dark and uncertain place. God's word serves as a source of guidance and clarity. Pulong sa Ginoo ang Biblia maura gid na siyang makahatag sang kahayag diya kanato kung asa ta dapit mo aging nga mga agianan. So that is why ako gipagkamaayo nga for this evening mao ni ang ato nga devotion kay nakita nako nga wala na pinakaimportante sa kalibutan nga makagiya diya kanato ang pulong ra gyud sa Ginoo. Okay, and then gamay nga application sa ato kwaon, applications to daily life. Lamp and lights can be applied to various aspects of life, suggesting that God's word provides guidance in making decision. Ang pulong sa Ginoo mao nang pinaka sentro nga angayan nato padul-an, angayan nato basahon, angayan nato paminawon kay siyang makahatag sa ato sang eksakto nga mga desisyon. Making decisions, facing challenges, daily nga pagkinabuhi nato daghang mga challenges nga ato nga ginaatubang, ato gina undergo adlaw-adlaw. So that is why kinanglan nato ang pulong gyud sa Ginoo. So mo ning challenge diyan, facing challenges and living a righteous life. Especially for this last nga niya, ang pagkinabuhi sa matarong nga pagkinabuhi. Kay lisod kaayo ang pagkinabuhi sa kalibutan together with all the sa mga ginahimo dinhi sa kalibutan, mga practices sa kalibutan. That is why gigamit ta as light of the world ingon sa Mateo, we are the lights of the world. So but we need God's word aron mag-guide diya kanato, magtabang kanato sa ato pagkinabuhi nga balaan nga pagkinabuhi diya sa Ginoo, sa pag-alagad nato diya sa Ginoo. Pastor Noel, salamat sa imong pag-uwan pod karong gabi. Good evening diya sa imuha. So mao ni ang mao ni ang mga pagkaimportante sa balaan nga pulong sa Ginoo. So naay dugang pagyud nga mga explanation ato tun-an dinhi. At least nga naatay makuha nga mga lesson, God's word as a guide. Ang pulong sa Ginoo or ingnon nato ang Biblia mao na isang guide sa ato nga pagkinabuhi adlaw-adlaw, sa ato nga pagkinabuhi, matarong nga pagkinabuhi. Ubay taliwala aning atong kalibutan nga gitawag sa Biblia crooked world. Daghang mga daghang mga sala nga ginabuhat dinhi sa kalibutan. So God's word as a guide. Ingon na ni ni Psalmist David, gigamit niya nga example ang lamp and lights to emphasize that God's word is essential for finding the right path. Importante kayo gyud ang pulong sa Ginoo sa ato pag sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi matarong. Sa avoiding stumbling in the darkness of life. So guide ni siya nato nga dili ta mahulog sa pagpakasala. Dili ta mahilayo diya sa ato nga main purpose nganong gibutang ta sa Ginoo dinhi sa kalibutan.
nganong giluwas ta sa Ginoo kay aron nga mag-alagad pod sa uban. So ang pulong sa Ginoo mao ra gini maka-guide diha kanato. Pastor Ikla, salamat karong gabi. Good evening diha kanimo. And then ari pa gyud, God's word as a guide and clarity and understanding. Okay, clarity and understanding. The word of God brings clarity. Ang word nga clarity, gilantaw na ko na sa Bisaya is katinawan. Hatagan niya ta sang katinawan and understanding pagsabot, helping individuals discern right from wrong and make wise decision. Makahibalo ta sang unsay sala, unsay dautan, unsay sayop, and then unsay eksakto nga angayan nato buhaton, mga wise decision nga ato nga buhaton. So mao na yung pagka-importante sa balaan nga pulong sa Ginoo. Ingon niya nga diya, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako og maoy kahayag sa akong agianan. So hope and pray nga makadugang na po ni sa mga kahibalo diya kanato, ma-remind na po ta nga importante gid ang pulong sa Ginoo. And then ari ingon niya din gamay niya nga application nato, application for daily life. The verse encourages individuals to rely on God's word for guidance in their daily lives. Ang buot niya ipasabot nga tanan nga mga katawan kinahanglan siya mag-depend diya sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, bilang iyang magtultol diya kaniya sa iyang mga dalanon, sa iyang mga trabaho, sa iyang mga desisyon kinahanglan gyud ang pulong sa Ginoo. Mao na nga karong gabi mga mga painumdom na pud ni diya kanato, seeking wisdom and direction from the word of God, from the scripture. So I hope and pray nga every decisions we have, adlaw-adlaw nato nga mga ginabuhat is ubanon nato ang pulong sa Ginoo. Kay siya mo'y magtultol sa ato tanan nga sa tanan nato nga mga ginabuhat. So naa pagyud dugang nga mga explanation din ang pulong nga your word. Mag-ingon ka, your word is refers to God's teaching and commandments as reveals in the Bible. Your word naadya sa Biblia, ang Biblia tanan, ang pulong sa Ginoo, ang pagtudlo sa Ginoo kinatibukan na sa Biblia. That is why as much as possible kinahanglan nato basahon gyud ang ato nga Biblia kay mao na ang guide nato sa ato nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi niining kalibutan aron nga magsubay ta sa matarong nga mga dalan. Kay Nong Raul, salamat sa imo diya karong gabi good evening diya sa imo diya sa dira sa Pinaginpinan. So mao ni nga ang ato nga ginatun-an ang pulong sa Ginoo. Your word is refers to the Bible. So sa ato pa importante nga basahon nato ang Biblia kay diya nato makita kung unsa ang gusto sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. And then another one is lamp to my feet. Lamp to my feet, a lamp provides lights and directions, guiding our steps, especially in darkness. Mao ni ang kuan gyapon. Gigamit niya nga example ang lights, ang lamp and lights, lamp to my feet. So sa ato pa ato nga mga steps, directions nato kinahanglan nato ang pulong gyud sa Ginoo
No other than ang pulong gyud sa Ginoo mo na pinaka-importante. That is why daghang mga tao nga nagsakripisyo sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, kay iyan na pamatud-an nga ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo is matarong gyud. Ang Biblia is maura gyud ang makahatag sang eksakto nga direksyon sa ato nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Lamp for my feet and light on my path. Una is your word, and then another one, lamp for my feet, and number 3 is light on my path. A light illuminates the path ahead, revealing obstacles and dangers, and showing us the way to follow. So maunang maunang trabaho sang lights, ay imong motor kung may lights, ma-aware ka nga naay mga bato sa kung gabi, ma-aware ka na ay iro, na ay ido, na ay tanan diya nga mga obstacles nga imo mga danger sa ahead diya kanimo. Mawarningan ka nga ayaw mag-agi diya. So ang pulong sa Ginoo ana ra gyud, ang Biblia makahatag kanato sang warning, makahatag diya kanato sang kahayag nga dili kita diya moagi og kanira gyud ang ato nga angayan buhaton. Biblia gyapon ang ato nga guidelines. Yes, ang mag-guide diya kanato. Light on my path. And then, overall meaning niya is this. The verse suggests that God's word is a source of guidance and directions. Mauna permi ato nga una nauna nga ang pulong sa Ginoo lang gyud ang ang guide na ang source sang guidance nato, ang ginagikanan sang ato nga eksakto nga mga direction, mga desisyon nga ginahimo nato. So that is why ingon niya dinyo, helping us to navigate life's challenges and make wise decisions. Ang pulong ra gyud sa Ginoo. So salamat kaayo gyud nga ang pulong sa Ginoo open kanato anytime. Mauna siya ang ato kumpas sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Good evening dia sa kay Ginalyn Romano dia sa Jinsan. Salamat sa imong pag-uwan, Jin. So, practical application nato is this. We should rely on God's word for guidance. When we don't know what the right choices is, and seek illumination from Scripture to find the right path. So pulong ra gyud sa Ginoo mao ang ato angayan nga saligan. Kung unsa man ang imo mga desisyon nga angayan nimo buhaton, then rely on God's or depend on God's word. Kay siya maura na makatultol kanato sa angayan nato nga buhaton. So devotional message nato is this. Mao ni ato devotional message karong gabi, a constant guide. Ang Bible, ang pulong sa Ginoo, mao na siyang guide nato. Constant guide. Sa ato pa adlaw-adlaw tanang panahon, guide nato ang pulong ra gyud sa Ginoo. So God's word serves us as reliable lamp and a shining light, guiding us through the darkness and uncertainties of life. Ang pulong ra gyud sa Ginoo. So that is why importante gigamit nako nga word is the importance of God's word. Kay wala na pinaka-importante nga ato dadon, ato nga pangayuan sang tabang, ato nga kuhaan sang eksakto nga
counsel ang pulong ra gyud sa Ginoo. So constant guide and then direction and clarity, trust in His word. Ari, saligi ang pulong sa Ginoo. Munang kuno aplikay ato nga ah, devotional message karong gabi, trust in His word. Saligi ang pulong sa Ginoo. Good evening diya sa kay Mr. Gorgonio Tabligan. Mayong gabi diya sa imonong. Salamat sa paguban po nimo karong gabi. And then, are, when we are unsure of the path ahead, we can trust God's word. God's word will lead us to the right choices and decisions. Saligi ang pulong sa Ginoo. Kay kung unsa ang naa sa pulong sa Ginoo, mao gid ang mahitabo. Whether we like it or not, pag gisulti sa balaan nga pulong sa Ginoo, mahitabo gina kay ang pulong sa Ginoo walay usa nga dili niya tumanon nga mga promisa sa Ginoo. So trust in His word. And then another one nga devotional message na to is seek His guidance. Let us make a conscious effort to immerse ourselves in God's word, seeking His guidance and wisdom to navigate the challenges and opportunities that lie before us. Mauna permi ato nga una-unaon no ibutang nato sa ato kasing-kasing pangayo gyud tabang sa Ginoo, pangitaa gyud ang tabang diya sa Ginoo. Pinaagi sa iyang Biblia, pinaagi sa Bible, pinaagi sa Biblia. Ma'am Margie, salamat sa imo pag-uban. So good luck sa imo pod nga ministry. Okay. Ari po gyud na tay mga pipila po gyud nga matun-an karong gabi. Lesson, ari na lesson nga ato makuha karong gabi. God's word as a guide. Lesson na nga ato makuha karong gabi. Numduman nato nga ang pulong sa Ginoo mao ra ginang guide nato. Ibutang nato sa ato nga kasing-kasing nga karong gabi ang pulong sa Ginoo mao na ato nga mga guide. Light into my path and a light sa tanan nato nga mga ginabuhat. And then this verse highlights the importance of seeking guidance from God's word in times of darkness and uncertainty. Sa mga panahon nga naa kay problema, natay mga disappointment maybe, mga challenges, ang pulong ra gyud sa Ginoo maoy makatabang diya kanato. And then ari pa gyud the importance of seeking God's word. Kay ingon niya din the psalmist declaration underscores the need to actively engage in God's word, not just passive read it, but to meditate on it and apply it to our lives. So dili kuno kanang pag-ato nga pagbasa sa pulong sa Ginoo, dili nga passive. Ang gigamit niya dinhi is dili nga passive nga pagbasa, passive nang wala kay gibuhat or wala ka nituo, igo ra ka nabasa nga pareho sa comics. Kundili ang pagbasa nimo with understanding. That is why gigamit niya dinhi nga word is actively engage with God's word. Kay gisabot nimo imo nga gi-intindi nga ang pulong sa Ginoo maora na siya lang gid ang makagiya diya sa imo nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. And then God's word provides clarity and understanding as we journey through life. Number 3 nga sa lesson nga to makuha is God's word as a source of strength and comfort. Mao ni atong hinumduman no.
God's word is as a source of strength and comfort. Maura gina ang comfort nato naara gyud diha sa Ginoo. Naa sa Ginoo gisulat niya sa Biblia. That is why from time to time we need to read our Bibles kay nga naman mao man na siya ang pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo kung unsay gusto sa Ginoo ipaabot diha kanato through the Bible. Sa kabayunta makahatag ni sa mga kuno, mga dugang kahibalo diha kanato. God's word can help us find our way on a world that is dark with sin. Diri sa kalibutan, daghang mga ginabuhat nga mga sala. That is why kung wala kay guide, makuan ka, masayop ang imo mga desisyon. Mao na nga ang pulong sa Ginoo, ang Ginoo nagsulti kanato pinaagi sa Biblia nga maunang makagiya kanato sa pagbuhat sa mga buhaton nga ayon diya sa kabubuton sa Ginoo. Good evening diya sa kay sa kay Nining Parcon, akong classmate sa Bible School. Salamat kayo gid sa pag-upod nimo karon nga gabi ni. Okay, padayon is God's word can be a source of comfort and guidance in times of affliction. Sa mga panahon sang mga ang word nga gigamit sa Bisaya is kagulanan, mga problema, ang pulong sa Ginoo maura na siyang makahatag sang comfort, mga pagdasig diya kanato. That is why importante kaayo ang pulong yun sa Ginoo. Good evening po diya sa kay Ma'am Nili Jean Novela Navarro. Salamat sa imo nga pag-uban permi sa ato nga online gospel devotion. I don't know kung maka-intindi ka sang Bisaya, but hope and pray nga maka-intindi ka nini. So that's why ako gibasa sa English kay aron nga kung ang hindi makaintindi sa Cebuano, then makaintindi siya sa English as national language nato. So ari, padayon tagamay, practical applications kay gamay na lang atong time. Practical applications, we can apply this verse to our daily lives by making a conscious effort to seek God's word for guidance in our decision and actions. Saligi ang pulong sa Ginoo nga mauna siyang makagiya kanato, makaguide kanato sa ato nga adlaw-adlaw nga mga desisyon nga ginahimo nato. And then another one, when faced with difficult choices, we can turn to God's word for wisdom and direction. Kung natay mga difficult choices, depende sa Ginoo. Basaha ang imong Biblia kay ang Ginoo mooy magasulti diya kanimo. Pinaagi sa imo sa pulong sa Ginoo. And then another one is by making God's word a lamp to our feet and a light to our path, we can walk in truth and righteousness. So ang Biblia maolang na siyang makaguide kanato kung unsa ang tinuod, unsa ang kamatuoran ug unsa ang pagkinabuhi nga matarong. That is why ginapainomduman ta permi sang kwan sa Mateo kapitulo 6 versikulo 33, unaha pagpangita ang ginharian sang Dios o pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton, subay sa iyang kabubuton.
subay in the sense nga ang imong pagkinabuhi naa gyud sa inline gyud sa kabubuton sa Dios. And then as I promise, and all these things shall be added unto you. Og ang ubang mga butang ihatag sa Ginoo. Sometimes na ako'y nabasa nga translation sa Biblia. I don't know sa kung unsa to nga translation, but ingon niya ang unaha pagpangita ang ginharian sang Dios og pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton og ang ubang mga butang ipakapin na lang niya kanimo. So mauna ang kwanyo, ang gigamit niya nga word nalimot ko sang exact nga translation. Pero ipakapin or sa Ilonggo is ipaaman, paaman. Pakapin siya ang promise sa Ginoo ng mga kinahanglanon nato. Basta unahon nimo ang ginaharian sa Dios and then subay sa iyang kabubuton ang imo nga pagkinabuhi. So hope and pray nga kining mga applications nga ato na kuno na tun-an pud karong gabi bisag gamay ra makahatag kini sang dugang nga mga nga kahibalo diya kanato. And then last is avoiding stumbling. So kung naa kay suga, then dili gid ka madagma, dili ka mapandol, dili ka madapa kung naa kay suga maglakaw kagabi. Pero kung wala kay suga, siguro gyud nga mapandol ka, masandad ka. And sa espirituhanon nato nga pagkinabuhi, kung wala tay guide nga mao ang Biblia, dala kita sa pagbuhat sang mga dautan sa mga sala. Makasala kita tubangan sa Ginoo. That is why pasalamat ta sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo maoy makahatag sang giya diya kanato adlaw-adlaw. So karong gabi diha rata kay ato nga oras is eksakto na, but hinumduman nato nga ang pulong sa Ginoo is importante kayo. God's word is important. Importante kayo ang pulong sa Ginoo. As much as possible, basaha permi ang pulong sa Ginoo kay mao na siyang makagiya, makaguide sa imo mga desisyon, sa imo mga plano, sa imo mga dalanon. So daghang salamat karong gabi sa atong pagtuon sa balaan nga pulong sa Ginoo. Salamat po sa inyo nga sa inyo nga pagpakiguban kanato karong gabi. Salamat kay makaintindi lang siya kuno sang kan si Ma'am Nelly Novela Navarro kaintindi lang siya kuno sang Bisaya. So pero nga daw Ilonggo siya eh. Salamat kayo gyud sa inyo nga pag-uban karong gabi and God bless sa inyo tanan. Na pray taw sa ay dalaygon ka langit no nga Dios karong gabi sa kayo nimo. Salamat sa mga kamatuoran na pud nga amo na tun-an. Salamat nga ang pulong nimo mao di ay ang na main guide namo Ginoo sa adlaw-adlaw namo nga buhaton. I-bless kami Ginoo bisan pa sa pagpaulay. Lagi kami kalinaw Ginoo. Salamat sa mga friends nga nagpadayon sila Ginoo sa pag-support ni ini nga buhaton. I-bless Ginoo sila mga desisyon nga ila ginabuhat adlaw-adlaw bisan pa karong gabi ila pagpahulay tagi sila Ginoo kalinaw, prepare sila Ginoo sa mga buhaton nila bisan pa ugma nga adlaw. Kang Kristo Jesus nga manluluwas amo gitugyan ug gisalig ang tanan. Amen. Okay, good evening ya sa inyo tanan. Sin, salamat kayo sa pakiguban nimo karong gabi. Wala ka nagpabalo sang isda ninyo.